sa kahalan ni Israel. Ang mataro ng mga tao walay kapustanan, kundi mga samukan. Lambusa mangita-kita ngayon sa paglaglag kanila. Supak sila sa atong libuhan. Magpasangin sila kanato pag kita nagsubak sa malaod ni Moses o naglapas sa mga pagtulian sa atong mga katibugan. Apan tanaw ta ang tinuod ba kana? Tanaw ta kung sa may abot mamatay na sila. Kung ang mga matarong tinuod gayon ng mga anak sa Diyos, ang Diyos magluwas kanila sa ilang mga kaaway. Busa sulayunta sila, ato silang daog-daogon o isang ito, kunya sukaot ka usap, unsa kamalinaw o katarungan sila. Sutaot ka asa butong ang ilang pag-abonta, silutan ta sila usap sa uulang nga kamatayan, sangit nag-ingon man sila na ang Diyos mauray manalipod kanila. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo ako'y nagabukid ka na. O Diyos, sa imong ngalan luwasa ako, o sa imong gatong labangin ang akong hinungdan. O Diyos, pamatia ang akong pag-ampo, patalimugi ang mga pulong sa akong pagpag. Kaya ang nabusong mga tao isukol bago kanado, o nipintas nga mga tao nalitan sa akong kinabuhi. Wala nila ibutang sa Diyos katubangan sa ilang mga mata. Anina ang Diyos mao ang akong magtatabang, ang Ginoo mao'y nagabuhi ka na. Maghalad ako kanimo mga napon o sakripisyo. Dahil ko ang ngalan o Ginoo tungod sa iyang kaayan. Pagbasa gikan sa sulat ni Santiago. Dili na anaa ang kasina o ang pagpahinguha sa kaugalingong kaayuhan lamang. Anaa usab ang kasabog ug sa tanang matang sa daotang buhat. Apan ang kaalam magikan sa langit, una sa tanang putlik ug unya makigdaiton, maagho, mahigalaon, maluluyon ug maayong binuhatan. Dili usab kini mo pihig o dili tigpakaarong inyo. Ang pagkamatarong mao ang bunga sa binhi nga gibugas sa mga makigdaiton diha sa kalinaw. Unsa ba'y hinungdan sa inyong panag-away o panagbingkid? Dili ba ang inyong mga lawasnong kaibog nga nagkasupagi sulod ninyo? Buot ba